Mayong gabi kaninyong tanan mga minahal kong igsuon. Akong ipaabot kaninyo ang akong pagpangamusta diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sanglit dili pa man sa gihapon kita magatigom sa atong prayer meeting. Ako paambit kaninyo uban sa dako nga kalipay sa mensahe nga gikan sa balaan nga kasulatan. Ang tema nga akong i-share kaninyo karong gabiuna naguluhan kini ang pressure sa kinabuhi makapahimsog. Pressure in life maintains healthier lifestyle. Ato kining mapamalandungan gikan sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 6 mga bersikulo 1 ngadto sa 14. Kung doon na mo yung mga Biblia dinha, ato kining basahon sa dungan, uban sa pagtanaw ninyo sa screen o sa monitor, aron kita pamalandong sa mensahe sa pulong sa Dios. Verse 1, After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. Then a great multitude followed him, because they saw his signs which he performed on those who were diseased. And Jesus went up on the mountain, and there he sat with his disciples. Now the Passover, a feast of the Jews, was near. Then Jesus lifted up his eyes, and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, Where shall we buy bread that these may eat? But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many? Then Jesus said, Make the people sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. And Jesus took the loaves when he had given thanks. He distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish as much as they wanted. So when they were filled, he said to his disciples, Gather up the fragments that remain, so that nothing is lost. Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves, which were left over by those who had eaten. Then those men, when they had seen the sign that Jesus did, said, This is truly the prophet who is come into the world. Magampo kita. Ginoon Diyos ni ining kagabhion, dako kaayo ang among pagpasalamat kanimo. Salamat sa kalipay nga imong gibutang sa mong kasing-kasing, nga dili gyud mi muhunong sa pagpaminaw sa imong mensahe, pagpamalandong, tungod kay mauman kini ang kalanon sa among mga kalag, nga mga magapalig-on sa among pagtuo nga na kanimo. Salamat sa kadaugan nga imong giandam na sa matag usa kanamo, in Jesus name. Amen and amen. Mga igsoon, aduna bay bisan kinsa kanato karong gabiuna nga naa ka sa kapitos o gipressure ka sa imong kinabuhi. Imong bang nabatyagan nga nagpuyo ka sa usa ka pressure cooker? Nahibal-an ba nimo nga kini kinahanglan nga mas dugay aron magluto sa pagkaon sa taas nga mga lugar? Tungod kay kung ikaw naa sa taas nga lugar, ang pressure sa hangin mas ubos kaysa sa ubos nga patag. Ug tungod ni ana, ang tubig nga nagpabukal sa ubos kung ikaw magluto sa kapatagan. Ug busa kinahanglan nga labi kadugay ang pagluto sa pagkaon, tinuod na. Apan diha sa usa ka pressure cooker, ang taas nga pressure ang naa sa sulod.
nga nagpataas kini sa tubig nga makapabukal ug ang pagkaon mahimong lutuon sa sulod lamang sa mga minuto. Sa tinuod, ang prinsipyo sa pagluto sa pressure cooking makapaikag kaayo kanato karon kagabhion. Tungod kay ang usa ka pressure cooker walay hangin, there is an air tight nga makagawas ni anang gikan sa sulod. Ang pressure magpalig-on sa maong pressure cooker samtang ang tubig sa sulod magabukal. Ang singaw nga natrap sa sulod sa hinungdan, ang temperature sa sulod labi pang mutaas nga mahimo kini nga sa normal nga room temperature. Ang pagkaon nga giluto diha sa pressure cooker, kung taas man ang temperatura o kini naa sa ilalom sa pressure, kini dali kaayo nga maluto. Sa sea level, ang normal nga pressure sa atmospheric nga pressure is 14.7 PSI. Aron nga nagabukal ang tubig, pila ang temperature ni ana 212 degrees Fahrenheit. Kung lutuon kini sa usa ka pressure cooker, mupataas kini og 13% 13 degrees Fahrenheit. Gikan sa 212 degrees Fahrenheit, mutaas ka na og 250 degrees Fahrenheit. Tungod sa pressure nga naa diha sa maong pressure cooker. Atong hibaluan nga kining maong pressure cooker, tan-aw nato nga kung magluto kita ni ana magatabang kini kanato ug labaw sa tanan kung kita dunay pressure sa kinabuhi, dunay pagpit-o sa atong pagkinabuhi, kini makahatag og himsog nga lifestyle sa atong mga kaugalingon. Mga igsuon ni ining gabhiuna, kining passage nga atong tun-an karon, ang mga disipulo kauban si Jesus. Sa unsa nagatubang sila sa usa ka mabaga nga panon, 5,000 ka mga lalaki, wala gani maapil ang mga babayi ug mga bata ni ana. Gigutom kining maong mabaga nga panon. Si Jesus miadto kang Pilipi og nangutana. Then Jesus lifted his eyes, atong mabasa ni sa verse 5, and seeing a multitude coming toward him, he said to Philip, where shall we buy bread that this may eat? Asa man kita magpalit og tinapay aron makakaon kini sila. Sa maong punto, nahuna-huna nga maunay gibati ni Pilipi ang usa ka pressure. Ug naghuna-huna siya nga murag naa siya gi pressure cooker. Ug ato ning tuuhan, makapaikag kini nga ato kining hibaluan kung unsay buhaton ni Ginoong Jesucristo, at pan si Pilipi wala siya'y mahimo kung unsay angay niyang buhaton para sa iyang mga kinabuhi. Busa niining kagabhion mga kaigsunan, ang pangutana sa matag usa kanato, ngano nga ang kapitos og pressure sa kinabuhi makahupot sa usa ka kinabuhing himsog. Why pressure in life maintains healthier lifestyle? Mao kini ang hinungdan mga kaigsunan, ang pressure sa kinabuhi magsulay sa atong pagtuo. Ikaduha, ang pressure sa kinabuhi magliso sa atong focus. Ikatulo, ang pressure sa kinabuhi magpamatuod sa atong pagtulunan. Una nga hinungdan ngano ang pressure o kapitos sa kinabuhi makahupot sa usa ka kinabuhing himsog. Mao ni mga kaigsunan, number 1, tungod kay ang pressure sa kinabuhi magsulay sa atong pagtuo. Ang matag milagro nga gihimo ni Jesus, usa ka katingalahan nga milagro. Apan adunay daghang mga butang bahin niini nga milagro nga naghimo nga labi pa ka talagsaon.
Una sa tanan, kini lamang ang milagro nga nahisgutan sa tanan nga upat ka mga ebanghelyo. Ikaduha, kini ang bugtong pag-asoy diin nangutana si Jesus sa tambag sa laing tao sa wala pa niya buhata ang milagro. Ang ikatulo, ang bugtong panahon nga naghimo si Jesus usa ka milagro, ang ingon kadaghan nga panon sa mga tao. Karon, naglakaw si Jesus latas sa dagat sa Galilea aron makapahulay o makapahupay diha sa iyang panglawas. Apan ang usa ka makusog nga panon sa katawhan, misunod kaniya, gawas sila nga nagsunod, nagpabilin sila diha sa kagabhion. Misalop na ang adlaw. Muabot na ang kagabhion. Ang ilang tiyan nagkutoy na. Tungod kay kanang panahon nating panihapon naman gud. Tanawa sa verse 1 sa chapter 6. After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. Human niini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Unsay nahitabo nini? Misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Tungod kay nakita nila ang iyang mga milagro nga iyang gihimo sa mga masakiton. Ug si Jesus mitunga sa bukid ug didto milingkod kauban sa iyang mga tinun-an. Passover naman kung hapit na maabot ang Passover, ang fista sa mga mga Hudyo, nagakahaduol na. Ako nakita din ang duha ka butang nga nawala ni anang adlaw. Ang unang butang mao nga naa sila'y suliran. Ug ang una nga suliran mao nga duna sila'y kulang sa pagkaon ni anang panahona. Apan sumala pa sa versikulo 6, kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya kay siya gayud nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Nihibalaan ni Jesus ang ilang suliran sa wala pa kini nila masayri. Unsay suliran? Dunay dako nga panon sa mga tao nga nagpundok sa sagbutan, nga nagatubang sa sinaw kaayo nga dagat. Si Juan nagsulti kanato sa bersikulo 10 nga ang mga lalaki lamang nga maihap 5,000 ka mga lalaki. Kasi sulti sa bersikulo 10, og si Jesus miingon palingkura ang mga tao og didtoy daghang mga balili og sagbot niya adtong dapita busa ang mga tao nang lingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Karon ang katingalahang butang bahin niini nga kahimtang mao kini. Nahibalaan ni Jesus ang ilang pagkinahanglan sa wala pa nila buhata. Walay tao nga nagbagulbol bahin kay sila gigutom. Apan unsay nahibalaan ni Jesus? Nahibalaan Jesus nga gigutom na gyud sila. Muna ang unang suliran nga nahibalaan ni Jesus sa wala pa kini nila masayri. Ikaduha nga suliran dinhi, si Jesus nahibalo kung unsaon pagtagbo sa ilang pagkinahanglan. Kay ang mga disipulo nagkapuliki sila kung unsaon pagpakaon ni ining mga dako nga pundok sa mga katawhan. Apan unsay nahibalaan ni Jesus? Nahibalo na siya unsaon pagtagbo sa ilang pagkinahanglan. Mao kini ang ikaduha nga butang. Nga dili katuuhan mao nga nahibalaan ni Jesus kung giunsa niya paghatag ang ilang panginahanglan sa wala pa nila mahibal-an nga sila adunay usa ka pagkinahanglan. Atong mabasa diha sa 10 ug 11, og si Jesus miingon palingkura ang mga tao og didtoy mga daghang balilin ni anang dapita busa ang mga tao nang lingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000 ug unya gikuha ni Jesus ang mga tinapay og sa nakapasalamat na siya iyang giapod-apod kini ngadto kanila nga naglingkod, maingon man usab ang isda kutob sa ilang gusto. Igsuon mo ni ang una nga suliran. Kung suliran nila ang kulang sa pagkaon
nga ipakaon ni anang mabaga nga mga panon sa katawhan. Ang ikaduha nga suliran dinhi mao ni ang kakulang sa pagsalig sa mga tinunan. Dunay dako nga problema kaysa pagpakaon sa mga mabagang mga katawhan. Ang dako nga problema mao nga ang mga disipulo walay pagtuo. Tanawa diha sa versikulo 5 sa kinabuhi ni Filipe. Ug sa pagyahat niya sa iyang mga mata, ug sa pagkakita niya sa dakong panon sa katawhan nga nagpadulong kaniya, si Jesus mingon kang Filipe, asa man kita magpalit og tinapay aron makakaon kini sila. Sa versikulo 6, kini iyang gipamulong sa pagsulay kaniya, mao si Filipe, kay siya gayon nahibaluman kung unsay iyang buhaton. Karon, gihatagan siya usa ka katin-awan niining milagro nga unsay kahulugan niini. Kini usa ka pagsulay. Ug ang una nga gisulayan mao si Filipe nga wa siya makakuha og nabagsak siya nining maong matang sa examination og pagsulay. Gipangutana ni Jesus si Filipe sa usa ka retorika nga pangutana. Kita ninyo, wala gayud siya mangutana kang Filipe kung diin magpalit og pagkaon. Tungod kay nahibal-an na niya kung unsay iyang buhaton. Sayon ra nga gisulayan si Filipe o si Filipe ining bahina nabagsak siya ni ana nga mao nga pagsulay. Upan unsay tubag ni Filipe sa bersikulo 7, ang duha ka gatos ka denaryo dili pa igong ipalit og tinapay aron ang matag usa kanila makadawat og giyutang ikatimo. Karon gitubag ni Filipe ang usa ka pangutana nga wala pa gipangutana ni Jesus. Wala nangutana si Jesus pangutana pila. Gipangutana niya ang pangutana, asa kita muadto? Unsa may gibuhat ni Filipe tingali gigunitan niya kung doon na siya calculator niya ng adlaw, nagsugod siya og kwenta kung unsay magasto niya anang maong pagkaon nga ipakaon niya ng maong mambaga nga mga katawhan. Nagkwenta siya og pila ka kantidad nga gastuhon aron makapakaon kini sa daghang mga tao. Matud pa niya ang usa ka denaryo, usa ka sinsilyo nga pila kini nga gigamit sa panahon ni Jesus, nga sagad katumbas kini sa trabaho sa usa ka adlaw sa ilang pagpanarbaho. Gibanabana ni Filipe nga mogamit kini og 200 ka adlaw nga sweldo sa usa ka average nga tawo nga nagtrabaho aron mapakaon kini nga kadaghan sa mga katawhan katumbas og kwintada niya nga 20,000. Si Filipe atong mabantayan ini mga igsoon. Misudong siya sa iyang pagkatao. Gitan-aw niya ang iyang pitaka. Gipunting niya ang mga butang kung unsay angay nga buhaton. Apan walay lugar nga mapalit kanang daghang pagkaon. Ikaduha, bisan kung adunay usa ka lugar nga makapalit niini, wala siya'y kwarta nga ibayad alang niini. Ikatulo, bisan kung adunay usa ka lugar o siya adunay salapi, walay igong oras aron mapalit kining angay palitonon. Ikaupat, bisan kung adunay igo nga oras, ang tanan makakuha ra usa ka gamay nga ilang ipanihapon ni anang maong tungora. Si Filipe mitan-aw sa kadaghan sa gidaghanon ug sa kantidad sa salapi nga pilay gastuhon. Mingon siya siyang kagalingon, imposible nga kini matagbo ang maong pagkinahanglan. Si Filipe dinhi gitawag siya usa ka statistician. Aduna siya usa ka panghuna-huna nga
gikinahanglan nga kana angay niyang buhaton. Apan nalimot siya sa iyang kagalingon nga ang nangutana diha kaniya, wala siya mututok sa nangutana apan gitutukan niya ang mao nga problema. Mausab kini ang kinabuhi ni Andrew. Samtang gipunting ni Philip ang iyang mga tudlo sa pagkwinta diha sa iyang kaugalingon nga calculator, si Andrew milakaw nangita og pagkaon usab. Unsa may iyang nakitaan? Tanaw na to sa 8:9. Usa sa iyang mga tinun-an si Andres nga igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ania dinhi usa ka batang lalaki nga may 5 ka paan nga sibada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kana alang niining hilabihan kadaghan. Wala gyud magakumbinser kining nakit-an niya nga usa ka bata nga kana makapakaon sa sobra 5,000 ka mga katawhan. Nakakita siya usa ka gamay nga batang lalaki nga nagbalon, usay iyang gibalon 5 ka tinapay nga sibada ug 2 ka gagmayng mga isda. Gitan-aw niya ang kadako sa kadaghan sa mga tao, ug dayon gitan-aw niya ang gigikanan sa pagkaon. Diin nag-ingon si Felipe, imposible. Si Andrew usab nag-ingon siya, dili makatarunganon. Kini nga lalaki nakahimo og usa sa ilang pagkalkula nga kung wala si Kristo diha sa ilang kinabuhi. Gibuhat nila ang parihas nga butang sa tanan nga panahon. Apan ang pagpitos niining pressure nga ilang gisinati atong bandayan mga kaigsunan. Nga dili maoy unang kataog, dili mo'y katapusan nga pamaagi nga kung duna kitay mga problema, katapusan na natong duolan si Ginoong Hesukristo. Niining bahina, kumbinsido si Jesus nga sa iyang kagalingon, nabalaka sila sa pagkinahanglan o nagpaila ka na sa ilang kagalingon nga doon na sila kakulang diha sa ilang pagtuo. Tungod kay, kanang maong kakulang sa pagkaon, dili na mo'y makapahunong sa Diyos. Apan ang kakulang sa pagtuo sa iyang mga tinunan, maunay makapahunong unya. Ngadto sa unahan o kana mo'y nakapaguol sa kasing-kasing ni Jesus. Nga kung doon na pa sila'y hugot nga pagtuo, ug doon na pa sila'y katarungan nga dili sila magduha-duha, dili sila makahuna-huna, nga kanang maong problema kauban nila si Jesus sa ilang mga kinabuhi, nga kana maoy hingpit nga solusyon nga matagbo ang maong pagkinahanglan. Mga kaigsunan, niining kagabion kadaghanan sa matag usa kanato makakuha kita og leksyon niini. Atong hinumduman sa atong kinabuhi ug atong sud-ungon kung giunsa pagtagana sa Dios ang mga pagkinahanglan sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga kung moabot kini maong pressure sa atong mga kaugalingon. Mga kaigsunan, ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Lucas 18:27, ang mga mutanga imposible sa mga tao, posible sa Dios. Kung nagatubang ka sa usa ka problema karon, ug imong gihunahuna nga ang solusyon dili makatarunganon, ang solusyon imposible, hinumduman lang nato ang pulong sa Dios sa Isaiah chapter 55 verse 9. Kay ingon nga ang mga langit labing hataas sa yuta, mao man usab ang akong mga pamaagi labaw pa sa imong mga pamaagi, ug ang akong mga hunahuna kaysa sa inyong mga hunahuna. Igsoon nalimot sila nga si Jesucristo uban
nila ni anang mao nga panaw. Nga kung nagsangkap si Ginoong Hesus og naghimog mga milagro diha sa ilang mga kinabuhi, nag-ayo sa mga masakiton, kining maong pagkinahanglan sa kagutom diha sa ilang panglawas. Ang Dios usab magtagana nga kining maong pagkinahanglan matagho. Ikaduha nga rason ngano nga ang pressure sa kinabuhi makahupot sa kinabuhing himsog. Dili lang nga ang kapitos ug ang pressure magsulay sa atong pagtuo. Apan kini usab magliso sa atong focus. Tanawa ang verse 9. There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish. But what are they among so many? May usa ka bata nga lalaki nga kanuna nga adunay 5 ka tinapay nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining gidaghanon. Karon bisan kun ang tanan nga 4 ka mga ebanghelyo gisulat kini nga milagro, si Juan lamang ang nag-record sa gamay nga batang lalaki nga naghatag sa iyang paniudto. Kanang gamay nga bata nga lalaki, sunod kang Hesus, ang labing pinakadako nga hero o bayani niini nga istorya. Kita ninyo, kanang gamay nga batang lalaki nagdala og gamay ra aron makapakaon sa iyang kaugalingon. Karon nag-ingon ka, wait a minute. Adunay siya 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Kana magpakaon sa daghang mga tawo? Kung naghunahuna ka bahin sa usa ka tinapay, tingali imo gihunahuna nga imo kining mapalit diha sa bakery o any grocery store. Nga kining mao nga tinapay sa paghulagway dinhi, usa kini ka wafer. Gahi ni kasagarahan. Bahin gani sa iyang kadakon, usa ka pancake nga ang ilang gi-bake ni ana usa ka barley. Mga pagkaon kini sa mga kabos nga tawo. Kining isda, usa kini ka nagbalon siya matud pa sa atong pinulungan, usa ka pinirito nga isda sama sa sardinas. Kini dili usa ka dako nga isda o gamay ra gyud kini. Apan ang mahindungdanon dinhi nga butang nga makita nato diha sa maong bata nga lalaki. Tanawa ra gud, andam siya sa pagpaambit unsa ang naa kaniya. Adunay usa ka maayo nga baruganan nga atong mahibaluan dinhi. Ang bisan unsang butang nga imong gihatag ngadto kang Hesus, mahimong mausab ni Hesukristo. Bililhon kaayo ang naa sa bata. Tungod kay ang maong bata, available siya, andam siya sa pagpaambit o paghatag ni ana ngadto kang Hesus. Mo kini ang usa ka bahin sa atong kaugalingon nga mutamparos dinhi kanato sa atong kinabuhi. Kining napulok og 2 ka dagko nga mga tinun-an. Nakit-an nila ang milagro ni Hesukristo. Pagkahuman sa usa ka milagro, naghimo na usab siya og lain nga milagro. Kining usa ka gamay nga bata nga wala pa makahimamat ni Hesus sa iyang kinabuhi, ug bisan kun diin nagduha-duha ang mga disipulo, wala gyud magduha-duha kining maong gamay nga bata tungod kay nagtuo siya kang Ginoong Hesus nga muhimo siya milagro niining mao nga panahon. Mga igsuon, atong hibaluan kini ang mga kasaypanan sa mga Kristohanon. Pag abot nga gikinahanglan gyud nga dunay hugot nga pagtuo.
kining maong bata nagapakita kanato og dako nga leksyon. Naglarawan kini sa usa ka matang sa hugot nga pagtuo ug ang hinungdan niini ang iyang focus dili sa mao nga gidaghanon, apan ang iyang focus diha kang Ginoong Kristo nga iyang nadunggan, nga nakahatag o naghimog mga milagro karon o kini usab nga panahon aduna say lig-on nga pagtuo nga himuon usab kana kang Ginoong Kristo. Ang mga tinun-an nakulang sila niini. Nganuman tungod kay gisud-ong man nila ang gidak-on sa ilang problema. Wala nila sud-o nga si Jesus sa ilang kaugalingon o kanang maong milagro usa kana ka pruibar nga kining panahon na si Jesus usab muhimo ni ana nga panahon. Kini nga klase nga pagtuo sa bata nagtukmod kini diha kaniya nga kun unsa man kagamay nga anaa kaniya muhimo ang Ginoo og dako nga kahimuan nga kanang maong milagro. Makita nato nga walay reserbasyon, walay pagduha-duha nga kana iyang gipaambit gihatag niya ngadto kang Ginoong Hesukristo. Unsa may nahitabo diha sa bersikulo 10 ngadto sa 13. Si Jesus miingon, palingkura ang mga bata, ug didto'y daghang balili o sagbot ni adtong dapita, busa ang mga tawo ng lingkod nga may gidaghanon nga mga 5,000. Ug unya, gikuha ni Jesus ang mga tinapay, ug sa nakapasalamat na siya, iyang giapod-apod kini ngadto kaniya nga naglingkod, maingon man usab ang isda kutob sa ilang gusto. Ug sa nangabusog na sila, siya miingon sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga tipik nga nang hibilin aron walay mausik. Busa ilang gihipos kini og napulog duha ka bukag ang napuno nila sa mga tipik gikan sa 5 ka tinapay nga sibada og nahibilin tapos sa pagpangaon sa mga tawo. Si Jesus din dunay sense of humor. Sa imong hunahuna, ang napulog duha ka mga bukag nahibilin sa matag tinun-an. Katong gamay nga batang lalaki gihatagan ni Jesus sa usa ka paniudto nga kana tingali mo olay balonon niya sa eskwelahan nga iyang giputos kini sa usa ka lunchbox, iya kining gidala ang gamay diha sa balay o napulog duha ka mga bukag nga napuno sa pagkaon, nasubra pa. Katong gamay nga batang lalaki nakakat-on sa duha ka mga leksyon. Muhatag kanato og garantiya nga wala gyud siya malimot para diha sa iyang kinabuhi. Number 1, nga nakatuna niining mao nga gamay nga bata. Mao kini ang leksyon. Ayaw pagduha-duha kung unsa ang mahimo sa Dios. Ayaw pagdumili sa Dios bisan unsa ang gihangyo sa Dios nga ihatag diha kanimo. Nindot nga sugilanon, di ba? Usa ka gigutom nga panon sa katawhan. Ang mga disipulo nga walay paglaom. Apan dunay usa ka bata nga matinabangon. Nga makit-an nga malipayon nga nagkumbira sila ni anang mao nga panahon. Mga igsoon nining kagabion. Sa dugay nga panahon, naa pa ba ikaw sa kakulangon diha sa imong pagtuo sa atong buhi nga Dios? Ako nagtuo nga kining mao nga coronavirus. Kung unsa man ang kasinatian nato kaniadto sa kapit-os sa pagsulay sa pag-antos sa mga kasakit. Ang Ginoo nagtaganana kanato og milagro sa atong kaugalingon nga makahiling kawas kita
niining kapitos sa problema, sa sirkumstansya nga atong nasinati karon nga panahon. Dili lang nga kining maong pressure sa kinabuhi magsulay sa atong pagtuo. Dili lang ang pressure sa kinabuhi magliso sa atong focus. Apan ang katapusan kini magpamatuod sa atong pagtulunan diha sa atong buhi nga Dios. Walay gibuhat ni Jesus. Wala buhatan ni Jesus kini nga milagro aron ipakita niya nga makanegosyo siya sa mga panadir. Apan usa ka leksyon nga kining maong tinapay dunay lawom gyud nga kahulugan niini alang sa mga katawhan. Unsay sulti sa pulong sa Dios sa verse 14, ug sa pagkakita nila sa milagro nga iyang gibuhat, ang mga tao na nag-ingon, sa pagkatinuod kini siya mao gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Ang katuyuan niya niining mao nga milagro, ang pagpanalangin niya niining maong tinapay, nga kini nakapakaon sa 5,000, usa kini kahulagway mismo ni Jesus Christ. Unsay sulti sa versikulo 35, nag-asoy dinhi nga si Jesus Christ mao ang tinapay sa kinabuhi. Og si Jesus mitubag kanila, ako mao ang tinapay nga nagahatag og kinabuhi, siya nga moari kanako dili gutomon, o siya nga mosalig kanako dili gayud uhawon. Kining mao nga milagro dili bahin kini sa material nga tinapay nga lutoon sa usa ka panidero aron matubag ang physical nga mga pagkinahanglan. Apan kini naapay nindot nga kahulugan mahitungod sa espirituhanon nga tinapay nga ang atong langitnon nga amahan magatubag sa mga espirituhanon nga pagkinahanglan para sa iyang mga kanakan. Ang bugos nga puntos niini mga igsoon, mahitungod niining mao nga milagro, dili aron pagpakanon ang mga tiyan sa mga tawo nga dunay kagutom, aron sila pagpugos nga mudangop ngadto sa usa nga kana sa ilang kahimtang magatagbaw sa ilang kaugalingon nga lawas nga pagkinahanglan. Apan igsoon, usa kini ka puntos nga si Jesus dili lang maghupay sa usa ka physical nga kagutom aron mawala ang physical nga kauhaw. Gibuhat kini ni Jesus ngadto sa mga tao aron magutom sila sa espirituhanon nga kahimtang, aron duna sila kauhaw sa espirituhanon kahimtang, aron ipakita nila ngadto sa mga mabaga nga katawhan siya ang tinapay sa kinabuhi o siya ang buhing tubig nga ilang gikinahanglan. Mga igsoon, kung atong basahon ang verses 25, 26, 27, ug sa nakita na nila siya dito sa pikas nga daplin sa lanaw, sila miingon kaniya, Rabay, kanusa ka pa man nahiabot dinhi. Og si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kamo nangita kanako og dili tungod kay nakakita kamo sa mga milagro, kundi tungod kay kamo nakakaon man og nangabusog sa tinapay. Ayaw ninyo paghagui ang kalanon nga mawagtang ra, kundili maoy hinuoy haguin ninyo kanang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao, kay sa Dios nga mahan gipadayag siya nga tinuod. Wala nila masabti ang pag-anhi ni Jesus aron magatagbaw lamang sa nagkutoy nilang mga tiyan. Apan mianhi sila aron ang ilang mga kalag nga nawala. Unsay sulti ni Ginoong Hesus dinhi, ilang pangitaon kanang mao nga pagkinahanglan
sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang makahatag lamang ni ana mao ang anak sa tao, kay siya gipadayag man sa Dios sa tinuoray sa kahimtang nga kun atong masinati ang atong kinabuhi nga dunay personal nga relasyon sa Ginoo. Usa kana kadako nga milagro nga atong nadawat sa atong kinabuhi o kana pagkatinuod maghatag siya usa ka tinapay nga hangtod sa kanturan dunay kabusganan dinhi sa atong mga kinabuhi. Tanaw na to ang bersikulo 12. Ug sa nangabusog na sila miingon sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga tipik nga nang hibilin aron walay mausik. Natagbaw sila. Dili nila gusto nga mukaon na puno ang ilang mga tiyan. Dili nila gusto nga adunay imnon sila hingpit nga natagbaw. Apan kanang maong pagkapuno, apan kanang maong pagkabusog, apan kanang mao nga nawad-an sa kauhaw, ang makahatag lamang ni ana mao si Ginoong Hesukristo. Tungod kay dili lamang si Jesus ang tanan nga atong gikinahanglan. Labi pagyud siya nga labi nga gikinahanglan para sa atong kinabuhi. Walay usa ka problema nga dili masulbad ni Jesus. Walay kagutom nga dili matagbaw ni Jesus. Walay kauhaw sa kinabuhi nga dili mahimamat ni Jesus. Walay balatian nga dili maayo ni Jesus. Walay usa ka pangutana nga dili matubag ni Jesus. Walay pressure sa kinabuhi nga wala makaibalo si Jesus diha sa atong mga kinabuhi. Tabangan taniya, mutubag siya sa kahimtang nga gipangayo nato panahon nga doon natay pressure sa kinabuhi. Kung atong balik-tan-awon ang panahon ni Moses, gihatagan siya responsibilidad sa pagdala sa mga tao sa Israel gikan sa Ehipto. Kinahanglan silang pakanon ug aron pakanon sila ni Moses, kinahanglan nga aduna sila'y 1,500 tons nga pagkaon matag adlaw nga ipakaon ni ining maong matang sa katawhan. Grabe ka lisod nga kahimtang. Magdala siya og daghang pagkaon sa matag adlaw ug matud pa sa ilang estimate, duha ka gitas-on nga train nga ikarga niya ng maong nga train. Pilay gitas-on sa maong train, 1 milya. Kung duha ka train ang gamiton, 2 milya nga pagkaon nga ikarga niya ng maong matang sa train. Atong hinumduman nga naa sila sa desierto. Kinahanglan aduna sila'y sugnod nga magamit sa pagluto sa pagkaon. Na kinahanglan sila matud pa sa statistics, kinahanglan sila 4 tons nga kahoy nga ilang ikarga sa train matag usa ka pamilya ang gitas-on niya ng mao nga train. Unya maghuna-huna kita nga naa sila sa 40 ka tuig sa kamingawan. Kinahanglan aduna sila'y tubig. Kinahanglan aduna sila'y igo nga mainom nga ikahugas diha sa ilang mga plato. Pilay estimate 11 million ka mga galon kada adlaw nga ikarga sa train nga kana siya makainom sila, makahugas sila na ng maong train. Usa ka butang paniana, kung mutabok sila sa Red Sea, pigot kaayo ang agianan. Kung double ang file nga sila muagi diha ni ana, pila ang linya nga mutabok ang mga katawhan, 800 miles ang gitas-on. Na kinahanglan sila og 35 days, day and night, aron sila makatabok. Mao na gikinahanglan para sa ilang mga kinabuhi. Karon gusto ko nga mangutana para sa atong kaugalingon. Sa atong hunahuna, gihunahuna ba ni Moses kini sa wala pa siya mobiya sa Ehipto? Akong panguna-una nga wala niya ni hunahunaan. Apan isulti ko kanimo ang gibuhat ni Moses. Unsa may gibuhat ni Moses, mituo siya sa Dios.
Gisaligan niya ang Ginoo nga matubag ang ilang pagkinahanglan o giatiman sila sa Dios sa matag usa sa ilang mga panghinahanglan o walay problema sa ilang kaugalingon tungod kay ang Dios nagauban man diha kanila o nagpasalig sila diha kanila. Mga igsoon, kung ang pressure nagapadayon dinhi sa atong kinabuhi, atong hinumduman nga gisulayan lamang ang atong pagtuo ni Hesus. Kini magpasabot nga atong iliso ang atong focus dili sa pressure, dili sa problema, dili sa pag-antos apan ngadto kang Hesus. O ang kamatuoran ni ini nga angay natong tun-an, mahitungod kang Hesus. Ihatag niya ang tanan nimo nga mga kinahanglanon sumala sa iyang bahandi sa himaya diha kang Kristo Hesus. Mga kaigsunan, mao kini ang pulong sa Ginoo. Ngano nga ang pressure sa kinabuhi makahupot sa kinabuhing himsog. Why pressure in life maintains healthier lifestyle? Tungod kay ang kapitos magsulay sa atong pagtuo. Ug sa dihang kita masulayan, kini makapalig-on sa atong kaugalingon. O ikaduha, magliso sa atong focus. Dili ta mututok sa problema, apan atong tutukan si Jesus nga mo'y solusyon sa tanan nga problema, mga pag-antos, mga kasakit dinhi sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay nagpamatuod kini. Kung si kinsa siya sa atong kinabuhi, dili lamang siya atong manluluwas, dili lamang siya atong Ginoo, apan ang Dios sa atong kinabuhi nga muhatag sa tanan natong pagkinahanglan sumala sa kadagaya ni Jesucristo sa atong mga kaugalingon. Siya nagsaad kanato, dili gyud niya pasagdan, dili gyud niya talikdan, mao kana ang Dios sa atong mga kinabuhi. Igsuon kung ikaw wala pay kasinatian diha sa imong kinabuhi uban kang Kristo Jesus, nga wala nimo siya sa ligi, nga siya lang gyud ang makahatag kanato, labaw tanan ang milagro sa kaluwasan, nga kung atong saligan si Jesus Kristo nga atong manluluwas ug dawato nato siya sa atong kasing-kasing, mga kaigsunan, kining kapitos sa kinabuhi, pressure sa kinabuhi, kung ikaw sulayan ni ana, maliso ang imong focus, magapamatuod nga kanan Dios nga imong manluluwas o Ginoo, labaw sa tanan. Kaluwasan nga ang kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan, magpuyo kita sa iyang gingharian uban sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong. Magampo kita. Ginoon Dios, daghang salamat sa imong mensahe kanamo nga ang pressure sa kinabuhi makapahimsog. Maghatag kanamo og usa ka lifestyle nga naami Dios, nga bisan unsay mahitabo para sa among kinabuhi, ikaw nasayod ng daan niini ug nag-andam ug nagtagana sa mga pagkinahanglan nga imo nang gihatagan og provision sumala sa kadagaya diha kang Kristo Jesus. Salamat Ginoo niining kagabion nga kining imong mensahe nakadasig sa imong mga kanakan, nakalipay sa imong mga kanakan. Salamat nining tanan. In Jesus name, Amen ug Amen. Dalaygon ang Dios, salamat sa iyang mensahe kanato karong gabiuna, ug mapasalamaton kita nga sa kahihapon siya gayon nagapadayon sa pagatiman kanato. God bless you all.